Sumoto nga ning higda na lang jud ko nga t-shirt ra jud ako ang suot. Walay lain. Hinoon hamugaway sa pamati. Pero murag lain jud. Ang ako pa jung gikagul-an kay lihok ra ba ko matulog. Dili ko mahaylo na kung wala ko'y tanday. Ahakan na lang jud kung makatanday kong kiyan kay makita jud niya ang kata. Og before pa yun mi nangatulog, kay nagchika-chika pa mi. Medyo nakurat pa jud ko kay ang iyahan topic, kay nagsige lang siya panglibak sa kuang ex. Aw, uyab di ay na ako. Sumoto nga pagkabuntag na, nakamata na lang ko nga wala na si Kian sa kuang tapat. Ang amaw, gibiyaan dara ko sa kwarto. Galabad pa kong ulo og unsa akong buhaton, nga lain man pod og mogawas ko gikan siyang kwarto. Basin makurat iyahang ginikanan, nga naay baye nga gikan sa kwarto ni Kian. So nangita jud kog pamaagi para makagawas sa iyang kwarto ug makahawa na silahang balay. Sumotong mitan-aw ko silahang bintana. Pagtanaw nako, murag mubo raman ni ilahang bintana. Kayri ra siguro ni nga moamba ko. Ug sa dihang mulayat naon ta ko, naa ramanay kalit nga nitingo. Sige jud, layat dira. Nakalimot na ka nga wala para baka naman tiba. Aha ka jud lagi kay nawala jud sa kong nahuna. Bantog ra kay hamugaway kaayo ang ako ang ubos dapita. Murag lagbas-lagbas man ang hangin. Aha ka dyan. Nangutana pa ko ni Kian kung ganiha ra ba siya. Nitubag pud siya nga nasaksihan jud kuno niya ang ako ang pagtuwad-tuwad. Aha ka jud lagi. Ako pa siyang giingnan nga ganahan pud ka. Tubag siya ang natural. Ikaw kuno'y igwaran og sampot, plus wala pagyod naman. Dayon ni katawa siya. Medyo galagot jud kong Kian ba. Sayo para ba sa buntag. Sumoto nga iya kong giingnan nga mugawas na daw ko kay mamahaw na daw mi. Pero ako siyang giingnan nga huy, unsaon man eh. Nitubag pud siya. Ngunsay unsaon man. Tubagpod ko niya, ng inigawas na ko ba, naa imuhang mama o papa. Basin unsa ilang huna-hunaon. Ato nga time, kimura na jud og lami ihilak sa kauwaw og tungod sa kakulba. Pero niingon na si Kian nga, ako ray bahala nimo. Pero taod-taod pa jud ming nilugnutay sa sulod sa kwarto. Kay di jud ko gusto nga mogawas. Kay di ko gusto nga makit-an siyang parents. Kay abi pa lang og nag-unsa mi dire. Pero taod-taod ana kay wala jud ko'y nahimo kundi mogawas na lang. Pag-abot na mo sa kusina kay gipaningot na jud ako ang mga kamot sa kakulba. Pero ahak man kaayo kay wala man lang nakurat iyahang mama o papa nga naa ko silahang balay. Ningon pa iyahang mama, "Oy ma'am, pamahaw na diri ma'am, kay nabugnaw na ning kanon." Nitubag pud ko, "Maadjong buntag de. Pasensya na jud te og diri ko nakatulog kay naabtan manggud ko guwan." Ug niingon pa nang manghod ni Kian nga, "Sure jud ko ma'am nga wa mo tugnawa gabi." Ug nisumpay pa nag-ingon iyahang papa nga, "Unja Kian, nada ba may paaboton inigsiyam kabuwan ani?" Naghilom-hilom ra jud ko ato nga time. Kay perte jud kauwaw. Niingon pa gyud na si Kian nga, "Aw, ug naay magpaikid-ikid ni ma'am. Idi paburoton jud."
ahaka jud lagi tawhana. Og wala pa lang jud iyahang mga ginikanan. Gikarate na nako siya. Grabe jud kaayo kay nagkasinabot jud silang tanan. Lami jud kaayo i-walk out ato nga time ba. Kay uwaw na jud kaayo. Sa moto nga paghumana mog pamahaw ug nakailis na pud ko. Naara ko sa sala ato kay naghuwat ko ni Kian nga mugawas. Ug sa dihang miduol lang nagkalit ang mama ni Kian ug nangutana siya sa kuha kung aha daw may dapit nagkaila siyang anak. Ako apong giingnan ang mama niya nga nagkita mi ni Kian didto sa police station. Dayon na sundan sa eskwelahan. Niingon pa na ang mama ni Kian nga ako jud daw kuno tong gi-share ni Kian sila nga nikalit lang kunog dagan padulong sa ilahang police station nga basa kuno ug natingala sila kung naunsa daw. Ug niingon pa na ang mama ni Kian nga murag naigo jud ni akong panganay nimo ma'am. Kay sukad-sukad nga nakauyab na siya. Wa jud na siya magdala og badge diri sa balay. Ikaw pa jud ang kinaunhan. Wala jud ko nakatingog. Ni-smile na lang ko kay dili pa biya mi uyab niya. May gani pod kay nigawas na si Kian. Sa moto nga gihatod ko ni Kian sa boarding house. Pero nakuratan jud ko kay sa dihang pag-abli jud nako sa gate. Naa man na si Mark. Hang ako ang uyab. May gani na lang kay wala na ni sulod si Kian. Nangutana pa na si Mark kung aha daw ko gikan. Nitubag pud ko nga mag-istorya rata dito sa sulod. Dayon ni una na kog lakaw. Nagsige ginagpangutana si Mark sa kuha kung aha lagi ko gikan. Pero ako siyang giingnan nga Mark, dili nako. Nitubag pud siya nga unsay dili na ka. Ako siyang giingnan nga undangon na ni nato kay gikapoy nako aning sitwasyon na. Nitubag siya nga gikapoy ka or naa na kay lain. Nitubag pud ko na unsa man ka. Abi kay nakigbuwag ko na anadan ko'y lain. Dili ba pwede og di na jud nako magwanta. Pero nitubag siya nga base nagtuo ka nga wala ko kahibaw. Nitubag ko nga unsa naman pud na Mark. Nitubag siya kahibaw ko yas nga duha mi. Nitubag ko niya nga nabuing na ka. Dis-a na po na nimo nga issue. Nitubag si Mark na mao ba tong pulis atong pag-alumni? Mao ba tong pulis nga tighatag nimo og milk tea? Ay kog buang ayas. Ay nayas. Bisan wala ko kita na ay nag-ingon sa kuha. Ako siyang giingnan ug moingon ko nga naa ko'y lain. Pasagdan ako nimo. Nitubag siya nga pasagdan. Unsa may naa sa pulis nga wala na ko yas. Pero wala na nako siya tubaga. Ug ako siyang giingnan nga pauli-una. Nakita na jud nako siyahang nawong nga nasuko na kaayo siya. Nahadlok nako. Ug sa dihang gikalit lang niya naglamba ang ako ang bag sa ko ang cabinet. Ni paka jud na. Nahadlok na jud ko.
ug nakulbaan na jud ko kaayo. Nagtinan-away laming duha. Ug sa dihang naalay ni kalit og sulod sa kong kwarto. Si Kian, isog pod kaayo iyahang nawong. Nangutana siya kung unsa kunoy nahitabo. Nangutana siya kung naunsa daw. Pero ako siyang giingnan nga wala ra. Mingon pa si Mark, "Sumao ni imuhang gipulin ako." Naglaba jud akong o atong time kay basin magkubot na gyud ni silang duha. May gani na lang kay niabot si Ate Mitch ug nakurat pod siya kung unsay nahitabo. Wala lang pod siya nangutana og unsa, pero iyahang gidala si Kian padulong sa gawas. Before pa na nilakaw si Kian, iniingon pa na siya nga dapat daw wala kunoy mahitabo sa kuha. Kay kung pananglitan kuno og naay lagom or pasa sa kuang lawas, bantay lang kuno si Mark. Sumotong after itong panghitabo, nagbuwag jud mi ni Mark. Pero wala jud to mahumandayon. Kay ang mama og papa ni Mark kay nagsigilag panawag na ako. Sige hangyo nga magbalik lagi daw ming duha ni Mark. Kay nagsige na lang daw kuno og tagay siya. Ug kung mahubog kuno, kay mag-wild kuno silahang balay. Ilaha jud nga ipugos nga magbalik ming duha, pero dili na jud ko. Bisan usahay maluoy kong Mark, kay manawag na siya nako nga maghilak. Dayon magliso daw siya ginhawa tungod siyang paghilak. Napoy usahay nga makig-video call siya nako. Then makita na lang nako nga maghilak siya. Dayon iyahang ipakog-pakog iyahang ulo sa semento. Og nagsige na siya ingon sa kuha nga sorry na daw. Og si Kian pod kay naara gihapon na siya sa kong kilid. Siya jud na ang mohatod og kuha nako sa eskwelahan. Pero wala pa jud nako siya sugta. Kay basin unsa na lang ang huna-hunaon sa ginikanan ni Mark. Kay wala man pod nawala amo ang communication ni Mark. Kaya nabitawang murag na konsensya pod ko. Pero kabalo ko nga dili na nako siya love. Pero kanang murag guilty ko kay naing ana siya. Every night yun ang mutawag si Mark sa kuha. Usahay kay mo chat. Magsigig I love you ug sigig pangayog sorry sa kuha. Pero dili ko mo response. Napatoy one time nga ni chat na si Mark sa kuha. Kay birthday daw siyang lola og nangita daw sa kuha. Dili pa unta ko motoo, pero sa dihang nanawag si Mark, iyahang lola man na ako ang nakaistorya. Mobalibad unta ko, pero lisod man balibaran ang tiguang. Motong wala ako'y nahimo, kundi mosugot na lang. Ay sa tinuod lang pod, na-attach naman pod ko sa iyahang lola. Dayon timing pod kaayo ato nga time, kay ning laag na si Kian sa boarding house. Dili pa mi uyab. Pero, mura na jud may uyab. Sa dihang nanghimasa ako, kay nakurat na lang ko sa pagawas nako, kay naghawid na si Kian sa kuwang phone. Ilhan jud kay nako siyang nawong, nga murag halain man. Ug nikalit na siya ingon sa kuha, napaday gihapon kay communication si mo ex. Nitubag pod ko nga, naa, pero tungod raman na siyahang lola. Nitubag si Kian nga, sumadto ka sa birthday siyang lola. Nitubag pod ko, oo, last naman po ni nako nga moadto sa ilaha. Nitubag siya, nga tungod siyang lola. Nya nganong nagsige man gihapon ni siya I love you si mo. Nitubag pod ko, nga ambot lang jud niya. Ug sa dihang ni kalitra nagtindog si Kian,
og niduol nako. Dayon gihawiran ang tuwalya nga gisuot nako. Gikulbaan jud ko. Motong hugot na kaayo akong hinawiran sa tuwalya. Ug sa dihang iyahan naman ang gustong kwaon ang tuwalya nga nakatapis sa kuang lawas. Nagnilugnutay og binirahay jud mi. Pero pildi ko sa kusog. Hangtod sa nahagbong na lang ng tuwalya sa ubos. Naghubo na jud ko siyahang atubangan. Ug samtang siya, seryoso gihapon kaayo ang nawong nga nakatutok sa kuha. Ningon pa na si Kian nga, basin gatuo to imong ex nga bulok kayo ko. Iyaha pang damayon iyahang lola. Ayha siya makakita og balik nimo. Naa sa ko'y kwaon nimo. Para secured na ko. Medyo nakulbaan jud ko sa iyahang gingon. Ug ako siyang gipangutana nga, unsay kwaon god. Pero nikalit man na siya gismile. Ug medyo lahi yod ang iyahang ginisihan. Aha ka dyan. Ug sa dihang ni hinay-hinay nagpaduol ang iyahang nawong sa kuang nawong. Hangtod kikisan na jud ko niya sa kuang lips. Kanabitong feeling nga dili unta ko. Pero akong lawas kay mo traidor man. Hangtod sa nadala na jud ko sa temptasyon. Wala nako nakapugong. Dala na pod siguro sa kalamay. Sumoto nga naadyoy na hitabo. Nakuha jud niya ang ako ang giampingan. Pero siguro, worth it ra siya. Kay Dax man. Bitaw. Og didto jud ko nakaingon nga sakit judi ay ilakaw. Inig kahuman. Kana bitong feeling nga nahuman naman unta. Pero murag naa hapon iya nga nasa sulod sa kuha. Aha ka jud lagi. Nangutana pa na si Kian kung sakit ba daw. While nagisi na siya nga murag kakatawo nun. O siyang giingnan ay dili. Lami kayo. Naglagot jud ko niya og ako asyang gisipatan. Dayon katong time nga moadto nako sa birthday sa lola sa akong ex. Gusto pa na mo kuyog ni Kian sa kuha. Kaya ingon siya nga na ako na siya isalig sa kuha. Pero wala siya isalig sa akong ex. Dili unta ko mosugot pero wala ko'y mahimo kay masuko man na siya. Sumoto nga ni uban gid siya nako. Pero igo para ko niya gihatod. Og niadto siya sa tindahan sa unahan og didto ra siya nagtambay. Sumoto nga pagsulod nako sa balay. Sa pultahan pa lang kay nitagbo na ako ang ex. Dako pa kay na siya ngisi sa kuha. Nakurat pa jud ko silahang pag-welcome sa kuha. Kay murag walay nagbago. Ginatreat gihapon ko nila nga murag uyab gihapon mi ni Mark. Awkward jud sa tanang awkward. Kanang feeling nga lami na kayo'y uli. Kay dili jud ko komportable sa sitwasyon nako karon. Samtang nagkamulo mig panihapon, naglatagaw jud na akong auto. Kay naara ba ko'y kuyog. Asa nakahato siya karon. Nagtapad pa mi sa kong ex og lingkuranan. As in, mura man kog na konsensya og naluoy ni Kian ba.
Sa dihang nahuman nami og kaon, nagyapon mi sa lamisa kay nag-istorya-istorya mi ginagmay. Ug sa dihang nikalit lang man na og gunit si Mark sa kuang kamot nga nakapatong sa kong paa. Mura jud ko og nituskig siyang gibuhat. Og deep inside, na high blood na jud kaayo ko. Lami jud kaayo ikasuko, pero nagpugong lang jud ko kay lagi nirespeto ko silahang pamilya. Ako adyo nang gisulayan og wakli iyahang kamot, pero kusgan man kaayo na siya, og dili yun niya buhian. Taod-taod ana kay namalhi na may sa sala. Nagpadayon lang gihapon may istorya. Ug ang ako ang ex na si Mark, kay nagsige lang gina siya sunod-sunod. O kung aha ko mulingkod, mutapad yun na siya. Ahak pa jud kaayo, kay ang iyang kamot, kay moabot man na sa kong bukton. Usahay kay mo dalikyat pa na siya gahawid sa kong hawak. Kana bitawng iyahang hawid-hawiran ako ang bilbil. Mao man jud na iyahang habit sa una, katong kami pang duha. Iha jud nang piso-pisoon ako ang bilbil. Ikapila yun ako na siyang gisiko para makabalo siya nga wala ko ganahe sa iyahang gibuhat. Pero ni samot man hinoon. Kay nikalit lang man na siya o gakos sa kuha, o gisuksok iyahang nawong sa kong liog. Lami jud kay siya laparohon ba, pero wala na lang jud ko ning tingog og nagpugong lang jud ko. Kay dili ko gusto nga magkagubot atong gabiuna. Samot na, kay birthday siyang lola. Ug masakito na raba iyahang lola. Nagpugong lang jud ko sa kuang makaya. Sumoto nga ako siyang giingnan. Gihunghungan ako siya nga undangon na iyahang gibuhat. Gihangyo na yun na ako siya. Pero nagsige lang siya sorry sa kuha. Ug sige hangyo nga magbalik na daw ming duha. Ug magbag-o na daw siya para sa kuha. Pero giingnan ako siya nga dili na jud ko. Nagsige lang jud ako si Mark sa kuha. Ug sa kalit lang iniingon ang papa niya nga naa daw nangita sa kuha nga igagaw daw nako kay paulion ako. Natingala jud ko kung kinsa nga igagaw. Pagtanaw nako, si Kian man jud na. Nakakita na si Kian nga nagtapad ming duha ni Mark. Og nagakos pa yun si Mark sa kuha. Nga iyahang mga kamot kay naa sa kong hawak. Ug ang iyahang nawong kay naa sa kong liog. Gikulbaan jud kog ayo ato nga time. Kay grabe na kaayog tinan-awan si Kian sa kuha. Nag-smile ra na siya. Pero na-feel og nakita jud nako nga nasuko na jud kaayo ni siya ba. Og mikalit lang nag-ingon si Mark na, "Pa, adto sa miya sa kwarto, kay naa may istoryahan." Pero niingon na si Kian nga paulion na daw ko, kay naa daw emergency. Nitubag pa na si Mark na ihatod lang daw ko niya. Sumotong akong iinan si Mark, nga dili na lang ko niya ihatod, kay naa naman si Kian. Pero sige gyapon naghangyo si Mark, nga pwede ba daw nga mag-istorya sa Amerika dali. Og sa dihang nikalit man nagsinghag si Kian, nga ligi daw, manguli nami, kay naay emergency sa balay. Perting kurata yun ako sa singhag ni Kian. Nikalit na lang jud ko og sutoy padulong sa gawas, tungod sa kakurat na ako, og kahadlok, og kakulbakot. Nagbiyahe jud mi ni Kian nga walay tingugay. Hangtod na abot nami sa balay.
Wala gyud na siya mitingog sa kuha. Ug ang mas worst pa jud, kay pag naog nako sa iyang sakyanan, ni diretso gyud na siya larga. Ug wa jud nananghin nga muuli na siya. Pagkaugmaan na kay wa na joy paramdam si Kian sa kuha. Ug dili pud ko ganahan nga ako ang muuna og chat or text kay di jud nako batasan nga mag-una-una. Ug sa dihang nahibaw-an pa jud nako nga niadto na sa laing lugar si Kian kay nagbakasyon daw sa uban niyang mga kaparentihan. Aha ka jud lagi. Kinsa may ganahan ana, kinsa may malipay nga naabot na maday siya sa laing dapit nga wa man lang ko kabalo ba. Sa mga tuwang gipasagdahan nako siya, milabay ang mga pila ka adlaw. Dili man gyud nako maagwanta. Sa mga tuwang nga usa ka gabi nitawag kong Kian. Dugay pa jud kaayo niya tubaga. Nangutana din ko niya kung asa siya. Nitubag ra pod si Kian nga naa diri sa balay. Nangutana ko niya kung asa nga balay. Ug sa dihang naa jud ko'y nadungog nga tingog sa babaye nga miingon. Nga babe, kinsa man na. Pagkadungog pa lang nako sa tingog sa babaye, gi-end dayon nako ang tawag. Gisulayan jud nako nga dili magpaapekto sa giingon sa babaye. Kay nag-asa ko nga unta yaga-yaga lang to siya ba. Kay di ba kasagara ing ana man na, nga kung naay manawag sa tong barkada, binuangan dayon nato. Pero di jud malikayan ba. Nag-overthink na jud kog sugod. Hangtod sa naghinilakay na kog ayo. Feeling nako kay broken hearted kaayo ko. Timing pa jud kayo to. Kay naa may seminar. 3 days mi dito sa Bohol. Kay lagi feeling broken hearted man ko. Perti yun na akong lingaw-lingaw. Para lagi maka-move on. Nagkiniat jud ko ato nga time. Nagsuot pa ko atog one piece nga backless nga color black. Nikinang pod biya ako ang puti nga panit ba. Confident jud kay ko sa kong lawas. Kay bisan mo ako'y hinaharap, bawi-on lang man pod sa ko ang sampo. Bitaw. Perting picture yun nako ato nga time. Kay lagi confident kay ko ato nga time. Nag-change profile ko. Katog yung pinaka-sexy ako ang gigamit. Ug sa dihang nakabantay man ko nga naamay nag-angry react sa ko ang profile. Pagtanaw pa nako, si Kian man na. Ni-comment pa na siya nga, i-delete na be, kay walay lami. Pero gibaliwala lang jud to nako. O gisulit jud nako tanang vacant time nako ato didto sa Bohol while nag-seminar mi. Pero pagkagabi ana, naan ako sa kwarto ato. Sa dihang naamay ni kalit og panuktok. Kanang panuktok ra ba nga murag suko man kayo. Grabe kayo makapanuktok. Pag-abri pa nako, nakuratan pa ko. Si Kian man na nga hait kaayog tinanawan. Ningon pa na siya nga, mao ni karon. Ikaw pa'y naay atraso, ikaw pa'y mag-ingon ana. Nito bago niya, nga naunsa ka? Dayon iyahang gipakita ang profile nako. Og perte yun na niyang sukuha ba. Ako pa na siyang giingnan nga papauli-o na kay mag-night swimming pa mi. Og nakadisturbo siya.
Pero sa tinuod lang, dili na may mag-night swimming. Mga tulog na jud me. Ug sa dihang wala ra na siya ni tingog, ug ni kalit lang na siya sulod. Ug iyahang gitan-aw ako ang mga bag. Gipangkuha pa na niya ako ang mga bikini. Dayon iyahang gilabay sa trash can. Aha ka jud lagi. Ako pa na siyang giingnan nga dili magsamok-samok sa kuha. Ug adto na lang siya sa iyahang babe. Ako jud nang gi-emphasize ang word nga babe sa iya. Nitan-aw ra na siya. Dayon, ni kalit man na siya katawa. Nangutana pa siya kung nagselos ba daw ako. Pero ako siyang giingnan nga ako magselos. Yahay kay ka. Ug mitubag siya nga, ikaw ra lagi ako Pasimhutas ako nimo be kay saksi ra baka karong gabi una. Ako siyang giingnan nga didto si mong babe pagsimhot ka. Nganong anhi man ka nako. Uyab pa ba ita kay pasimhoton ka nako. Nitubag siya nga dili ko niya. Say mohar ako. Kay makaadi kay ka. Ako siyang gitubag nga pagpuyo kay samo kay ka. Wala ko sa mood. Pero wala gid siya gapalupi. Ug wala jud nagpapugong. Ni dasmag jud na siya sa kuha. Nga murag ero nga gikutasan. Kung na cellophane pa ko, nagkagidlay na jud ko. Grabe man kaayo nang gipamati o gipang buhat ni Kian ba. Nagisi pa ang ako ang gisuot. Mahalon ra ba ni? Aha ka dyan. Pag humana mo og jug-jug pinangisi pa na siya. Ingon pa siya, magpaabot na lang ta og 9 months lang. Kay murag daghan jud tong napundo ba. Aha ka jud lagi sa buhay. Ladies and boys, mo to siya ending. Naa sa jugjug ang true love. Jugjug ra di ay ang solusyon sa mga problema ng pagselos. Sana all na jugjug